Burong TV. What's up mga burong? Magita merek sudan. Magita merek sudan. Ako na si Burong Goryo. Hapit na ko kauyab. Pero tananaon pa. Ako dahil si Burong Gwapo. Nangita pong forever, pangitaonon pa. Ayan. Pogi nito. Ako na si Burong TV. Dugay nang walay uyab. Paano masabi? Mayo sabay bayo to ikaw na ron. Burong Goryo. Tao na to si si Luludok yun na turo. Asam day. Turo. Luludok yun sa dasidyo. Ons dai naganda dong. Kita lang mo din adidas dong kay una sunod dagan shoot. Dali nang sunod ron. Wali rin to. Dili kini tugaw luludok yo. Imo ko ana pis. Dili na tugaw. Hunasan. Meron nakapanginis na diri. Amo rin nagtugaw. Oh, okay na. Okay, salamat Luludok yo. Kuha sa danan ko. Lagi sudah dari Luludok yo. Lagi sudah dari pita lagi. Dapat. Ya. Tatas sudah dapat dari. Apa dia? Terus. Terus. Dapat editas dia. Kuat. Apa? Terus. Pakita. Turun na. Asa. Turun na pa. Turun. Oh, halos sudah dari Luludok yo. No. Adidas ba ni? No. Yan sa manok. Wala ba din sudan? Turun pa, bibi. Bay na pa yung sana. Mani. Turun na. Aron di malubog ang Turun. dagat. Tari daghan kita sudan. Sige pa. Purita. Turun na. Ani go, di na kita gutungo na dito. Tubo na ni, burong po. Ambi. Bi, dapat tawag lain. Tawag ligi pa. Ina fake pa. Tara. Tara ni. Tapos pera nato anay. Masih nga pa dia makalimtan. Tara makaburong. Wala mi sudan. Bi karong. Daghan na kay ni oh. Wala 10 minutes later. Sayaw mga choy, mga choy, mga choy, mga choy, mga choy, sayaw mga choy, A few moments later. Salamat ta ni. Salamat Salamat tayo. kayo, nagsabaw. Luludok yo, salamat sa imong Salamat kayo, Luludok yan. Salamat sa Adidas sa imong gihatag rong adlaw ha. Thank you. Daghang kayo daghang grasya. Thank you kayo ha. Salamat. Apa suaron? Wala Lutuon ni mo ha. Lutuon tani ha. Ato na sudaron. Ato sudan ba? Mga unta. Okay na. Kaon ta ba? Nakay kanon dito. Nakay kanon yan, nakay kahoy. Nakay kanon. Natong haligan Luludok yun, nakalita Ako niya. nga ni kanon na malang. Oh, yun na. A few inches later.
5 minutes later. Give it to me like. Kabaro, magawa na be. Manami. Magawa na be. Wala cik kaji. Mga tigar. Gi, kau na ta. Gi. Kira? Tara nagwala baka player oi. Adidas ni Lolo Dokyo. Adidas ha, mau ni ha. Kabaw. Kabaro, Adidas ni Lolo Dokyo. Lami ka Adidas ng dokyo. Para mga kabarong. Humbang Adidas. Kani kaon na ron panihapon na ni. Hello kadlong. Nila mo kaon pa sa mo aya guli. Kami lang kaon, kami lang mabusog. Mga kabarong. Lami kay humbat tayo kabarong. Tumote. Katunda. Hangman. Hag na ka. Tama yung labuyo ko. Mau ni mga burong ha. Mau ni ang Adidas ni. Tabaris. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Burong. Ha burong, alta. Lami kaya maanghang. Karbo ka talawalig lami. Bro, hapit na balot ka bro. Tunggari, okay na ka dong? Okay kayo. Lami ka mong kaon para biya ko. Basta tingkaon lagi dong, dili ka mamansin. Kabarong. Mga unta manihapon. Hapon pa nung ma. Hanga. Mau ni lami. Mau ni ang Adidas diri sa Taytay Danau. Balot ba huwi ba? Ni Lolo Dokyo, dara si Lolo Dokyo. Unsa may makasulti nimo sa tong pagkaon ng Lolo Dokyo? Lami kayo. Kuwang kayo. What's up ka barong? Manamig kaon. Maraming kaon. Salamat sa paglanto sa video. Please share. Subscribe. Shout out kay Berjo sa Sarleho. Salamat sa sponsor niya nga Chicken Pit nga among gikaon karon. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.